Matod pa sa atong Ginoong Hesus Kristo nga kining gingharian sa Dios nga kanunay natong gihangyo panahon nga mangadzi ta sa Amahan namo, nga moingon ta, "Moabot kanamo ang imong," sa sumpay na, oh, "Thy kingdom come." Mao nay atong kanunay isulti, pero wa ta kayo kasabot og unsay paagi nga ang gingharian sa Dios moabot nato. Inigabot anang gingharian sa Dios atong kinabuhi, unsa may mahitabo? Himuon ta niyang santos, himuon ta niyang balaan. Gilingay mong tupad, na gusto kang masantos? Sige, ingna. Kay kasagaran ra ba nato magsigig ingon, "Moabot kanamo ang imong gingharian," pero dili gustong masantos. Moingon pa gyud gani ng uban, "Ay, lisod kay pagsantos pa dire. Lisod kayo pag binuotan." Ana. Aw sige, pagyawa-yawa diha. Di man ka gusto masantos, ang opposite ana ang pagkayawa man. Mao na gitudloan ta ni Hesus unsaon paglihok sa gahom sa Ginoo aron ang gingharian nga atong gipangandoy nga naa ang kalinaw, kalipay ug kabalaan nga dili mohunong, kanang gitawag nato lasting peace, lasting happiness, lasting holiness mahitabo sa atong kinabuhi. Matod pa ni Hesus, huna-hunaa gid ninyo ang liso sa mas lisos mustasa. Huna-hunaa sa ninyo ang igpapatubo sa kanang masahon nga harina. Unsa man na sila daghan, dako, o jutay, unya gamay? Jutay o gamay. Mao gyud sugod. Gamay kay ang liso, jutay kayo ang igpapatubo. Pero kung ang liso nga gamay imong itanom sa yuta, ang gamay nga igpapatubo imong isagol sa imong masahon nga harina, makakita jud kag epekto. In short, ayaw pangitag dagkong butang kung dili atimana ang gagmayng butang. Gagmayng butang. Sama anang kilay, gamay kayo, atimana, dili kay laruton lag ditso. Kanang cells in the body, ayaw patya, pinaagi sa mga bisyo. Kanang imong reproductive cells, egg cell, sperm cell, i-appreciate. Ayaw ipapilit las kondom, patyon lang sa mga pills, kay wa na gini mo na-appreciate nga gamay ra jud kay na. Pila ra gud ng egg cell, pila ra gud ng sperm cell, microscopic ang iyang size. Pero tanawa kanang imong tupad is made of one egg cell and one sperm cell. Gilingay mo tupad, inagikan ra ka sa sperm cell o egg cell. Ingna ba? Di na hapit makita, microscopic na. Og imo nang tan-awon sa imong mata, di ka kakita by your naked eyes. Pero look what happened naa nas imong tupad. Oh, di ba? Awa mo malipay. Mao na'y trabaho sa kingdom of God. Nya unsa man say gusto ni Kristo nga mo'y gi hisgutan sad sa atong unang pagbasa? Unsa to'y gihisgutan sa unang pagbasa? Mga asawa, tahura, sunda inyong bana, kay kana gikan sad na sa sperm cell og egg cell. Mga bana, higugmaa ang inyong asawa, kay gikan sa na sa sperm cell og egg cell. Pasabot ba, i-appreciate ang dako kay gihimos Ginoo nga gikan sa microscopic parts, karon gitawag na nimog bana, gitawag na nimog asawa. Dili ika maoy author ana, asawaha ka aron imo lang ginang kasab-an, nagditso ang imong bana, yaw-yawan og sigihag saway. Dako kaing porsyon anang imong bana nga dili imo. Ikaw sang banaha ka, yanohon lang na nimog singhag, yanohon lang na nimog ilad-ilad ang imong asawa. Dako kaing porsyon anang tawhana nga dili imo, i-appreciate na. Niya unsa may gamiton sa pag-appreciate nga mo'y patubuon sa bana o sa asawa? Ang gugma. Mao sad may atong patubuon sa matag usa, ang gugma. Ang gugma hapit sa na dili makita, pero imo na nang i-act out, words, thoughts, words and actions, kakita jud kag bungas gugma nga makaingon sa ka, "Hala, amazing." O, di ba? Kinirong atong simbahan. Kanilang usang atong simbahan ba, mutanaw ka dinhis palibot, ikumparar nato katong saan nato pagkumparar? Katong kapilya pa diya ba diya sa Atbang. Diha man kuno to inyong kapilya, wa man ko kaabot ato. Pag abot nako dinhi naman ning simbahan. Ikumparar ko no atong kapilya pa diha 2013 nga maoy pag deklarar ani nga parokya, September 5, 2013. Nya tan-awa ang nahitabo karon. Karon ba? Unsa na rong pitsaha? October 29, 2024. Practically naa sa mga 11 years. Unsa may nahitabo ron? Ninindot o nibati? Kusga. Unsa may hinungdan nga ninindot ni? Ang atong paghigugmaay. Daghan ang nahigugma nato dinhi, apil ng ato mga online parishioners. Oh, pakpakan nato ang nahigugma kanunay. Praise the Lord. Ug tungod ana nakakita ta og nindot pagtubo sa community hastang ato mga structures nitubo. Nagpasabot ba nga mohunong na taghigugma? Ha? Sama sa kahoy, matod pa ni Kristo, magsige ra gid siyag pananga, pananga, siging sanga, hangtod nga daghan ang mga langgam pwede magsag, daghan ang mga tao nga pwedeng mopasilong kay gikan atong gamay kayong landong midako, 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 mag-anam og tubo. Sige lang yun. Muna, ay gid mo hunong og palit og slot. Oh, maminghoy ra ba ding mga naong? Kanang, kuan ba? Kanang slot ba? Ay, mo ana din. Nasad kasud lagi yung slot. Makasud gyud na iyang slot dayon eh, inig-explain. Wa man gitay lain nga dinhi sa atong parokya sa relasyon nato nga ma-express nato ang atong gugma sa akong style kana yung pagpalit og slot. Busa kabo mga slotters, congratulations. Pakpakan nato ato mga slotters. Nagidaghang mangutana pagyapon ako, "Pader, unsa gito nang imong slot?" Pastilan sa ninyo, eh, dugaya sa ninyo makasabot. Ang slot ba, donisyon na siya, padong din simbahan, atong gitawag og slot. Menta na taroy project, parehaning atong kumbinto. Niabot ni rog 45 million ang ato ng gasto ani tanan. Murag inana ba, wa pa gyud nato makwenta in details. Sige pa mang trabaho na, pa ginagmayng trabaho. Mao na nas mga 45 million ato nang gi-divide into slots nga tag 500 pesos. O, mo nang sige patarog baligya og SBF dag 500 pesos. Imagine na mopalit ka usa ka slot 500 pesos and you will become part, sama sa usa ka kahoy ba, daghag parts, nahimo kang part nga natukod ang building nga worth 45 million. Adi ka malipay? Sama sa kahoy ba, kanang kahoy, daghan kay nagagmayng parts gikan sa iyang panit. Sa iyang mga fiber, hangtod ngadto sa iyang mga gamot, gagmayng gamot, pero kada part ana nakatampo nga makaingon ta, "Wow, kanindot sa kahoy." Ah, di ba? Sige, lingiha imong tupad. Yung napila ka slots imong natampo. Yung na ba? Napila ka slots imong natampo. Ah, kanang wa mulingi, klaro, wa gyud nakatampo. So, sugdi na ninyo karon. Sugdi. Og kining atong pagsigig tampo sa katilingban, sama sa daning atong si TUMM, og makakita na ta og igong gidak-on sa amount, musugod na tag panghimo sa atong mga balay, kay ang atong si TUMM nakuhaan naman to sa atong September 8 o October 12 nga mga kasaulugan. Medyo gamay pa ang nahibilin karon, maski gipatag baligya si TUMM, tag 100 pesos lagi na, pero ang atong tumong mutukod sa tag mga labing menos 61 ka mga balay para sa atong kabus kaayo nga mga kaigsuonan. 61 ka balay, 100 pesos nimo makatampo na ka sa 61 ka balay nga ato niyang pagatukoron, nga ang budget sa kada balay, kay pinobre man ni nga balay, pero pinobre pero mura nagbulawan para sa mga kabus kaayo, mo average og 40 to 50,000 ang budget sa kada balay. Imagine lang na ninyo, ha? Di mo ka imagine. Anong di man gyud mo? Kuwang kay mo kalipay inyo mga nahong, no? Kanang ngana lang ba? Tutok lang. Tungod tingali na sa unsa man? Tungod sa kalipay o tungod kay wa gyud mo ka-relate? Ay, malipayon tayo kadaghanan. O na, tan-awa ra ng mga tao nga nibunga na ang gingharian sa Dios diha kanila, sa mas magtiayon, banag asawa nga nagtuman gid aning sugo, Ephesians chapter 5 mani nga niingon, "Asawa, tahura og sunda imong bana; bana, higugmaa og ampingi ang imong asawa." Kanang gasigig buhat ana, unsag mga naong malinawon, malipayon, og ang kinabuhi nila makaingon kita santosonon. Pero kanang asawa nga magsigig pangasaba sa bana hapit kada adlaw, makig-away gyud ang bana sad, kusmod sa kaignaong, singhag sa dayon, mao na gid na ilang puy-an from day one sa ilang kaminyoon hangtod na lang karon. Tanawang mga naong, mga kusmoron, no? Nya stressed ang mga naong. Nya murag mga yawa ang mga batasan. Hastang ilang mga anak mura sa giyawa ang mga naong. Matakdan man hastang mga sanga, nya dayog reklamo-reklamo, "Pader, nganong naingon ani man ni akong mga anak?" Nako, ipangutana pa na. Di ba? Ikapangutana pa na nga perti nimong yaw-yawana, nya karon ang imong anak perti sang musukol nimo, perti sang muyaw-yaw. Imo pa nang ipangutana. Nag-antos man ta ko, tribahom ta ko, sigim ta ko paningkamot para mabuhi sila. Mga wa naman ni batasan nga nanagko na. Ay, mao may imong gitanom. Katong imong sakripisyo pagtrabaho, basig wa maapili Ginoo. Ang yaw-yaw, nya mamuyboy pag ka, kamo, wa gyud mo dinhi trabaho-trabaho, tapulan kay mo, gadagko na inyong mga kaon, mga animala mo, punaan pag yung mga pistiha mo. Ana. Nya ikaugma, hapuhap na sad. Ani day, ana ikaw sunod sa ano, kusi na sad. Unsaon pagkapurma ana, mura kag tanom nga imong gitanom, pagkaugma imo na sang giibot. Nya ugsok na sad, tarong-tarongo na sad nimo, igong nalaos og sugod, imo na sang bubuan, sakyo na imo na sang ibton kay naglagot ka, mubunga ka na. Ha? Dili mo na ingos Kristo ampingan, sigihan gyud masa, sigihan gyud og atiman, hangtod mulig-on na gid na siya. Ayaw usab-usaba imong desisyon. Asawa, ayaw usba imong desisyon sa paghigugma o pagtahod sa imong bana. Permanente ha. Aron mo tubo. Mga bana, ayaw usab-usaba imong desisyon sa paghigugma o pag-amping sa imong asawa. Permanentiha. Karon hinon adto naman nun mo amping sa silingan. Adto pa mo amping sa mga hayop kana mga pets, may kay mohapuhap sa iro, tila-tilaan pangdila sa iro. Nya nakatila ka sa imo, ah, lain na sa paminaw eh. Nakahapyod-hapyod pa ka sa naong sa imong asawa o sa imong bana niya, nagkiskis ka na niya. Oh, atos iro ini ka, ay, papi, papi, kiskis pa, tila-tila sang iro. Nya, ang bana wa gyud mahikap, ang asawa wa gyud mahikap, ang anak wa gyud mahapyod, wa mahagki. Atos iro gasighaw. Unsa naman taon mo? Mo nang pertin yung sa oras iro. Ang iro na magsigig baiid nimo, yang imong asawa kasigig paghot, di as daplin. Nabali. Ang asawa na murag iro. Ang iro na murag asawa. Di ba? Ano na, pagbantay tani ha. Ano nang nindot kaayo magkahiusa kita basta ampingan nato ang gugma diha sa pamilya o diha sa katilingban. Mao bitaw nang kana sa mga taong kusog kayong mutuman sa sugo sa gugma, kanang tinuod yung nahigugma siyang isig katao ba, di sad na siya mahadlok. Way kahadlok nga mobarog sa kamatuoran nga iyang gibarugan sa iyang paghigugma. Para nako, kung mupili tag mga pilionon karong panahon sa eleksyon, tan-awan ng mga tao kana mga kandidato, kandidata nga wa mag-usab-usab sa ilang mga desisyon. Kana bang kung unsay iyang gidesisyonan sa una nga nailhan nato siya, unsay iyang baruganan, mao ginay iyang gibarugan hangtod karon, wa magtakli-takli. Kana bang gitawag natog balimbing o kaha mag-usab-usab siyang baruganan? Kaniadto supak siya ani, karon uyon na. Kaniadto uyon siya ani, karon supak na. Mga wa nay baruganan, mura na sila mga tanom nga gibalhin-balhin, balhin-balhin, di na kabunga, wa gid nay bunga. Ug labaw sa tanan, pilion nato ang mga kandidato o kandidata sa atong nasod kana bitang gasunod sa pagtulunan sa Ginoo, labi na ginang pagpangalagad nga way pagpangayog bayad. Ilhan man na nato gyud sa ilang kinabuhi nga magpabilin ra gyud na silang kabos ordinaryong tao, bisan pag magkupot na na sila dagko kaayong katungdanan sa katilingban, di gid na mga usab kaayo ang ilang lifestyle, ang ilang mga balay, ang ilang mga sakyanan, ang ilang mga alahas, ang ilang mga naong, normal. Pero ang ilang binuhatan, makita nato na bisag asa ta motan-aw, naa gyoy nabuhat nga kaayuhan. Pero kana ganing mga opisyal nato sa katilingban nga iniglingkod palang pila palang katuig, tuan na porti ng nindotag mga balay, nindot kay mga sakyanan, nag sinaw-sinaw, nagmaayo, pero ang katilingban nagkaga. Ang ilang giaragaran nga katilingban wa lang gyapoy kausaban, nag-anam nan og kagusbat. Ato na nang hunongon pagpili ha, kay wa nay gugma, dili na kapatubo. Karon tan-aw niyo sa atong nasod, unsa man, nag-anam og kanindot o nag-anam og kaguba? Kita man gini as ubos, kita man gini adinis ubos, atong tan-awon, nag-anam bag ka-relax ang atong financial stability o nag-anam tag karatol kay minus na kay atong financial capacity? Nag-anam bag ka-relax, ka-stable ang atong peace and order sa atong katilingban? Makalakaw-lakaw ba ta karon nga dili kayo magpanglingi ug wa bay gahupo nimo dias kilid? Relax ba ang ato mga balay? Di ba ka magpanagana nga naaw niya musaka, mulungkab niya, patyon hinuon ka? Nagka-relax ba ka sa imong anak? Di ba ka magpanagana basig gidaanan na didto sa suyupanan? Nangawagtang na batong drugas nga murag nagbaha sa una nga itinda murag lag isda? Ato nang analayson. Kay sige tag pili, sige tag gastog dagko, pero wa patubua ang tinuod nga gugma. Gugma alang sa kalinaw, gugma alang sa hustisya, gugma alang sa kaangayan, ug labaw sa tanan, gugma alang sa kabalaan sa kinabuhi. Para nako, kita mga binunyagan, kitang nagsunod ni Kristo, ato ning paningkamutan. Ug ang prinsipyo nga atong sundon, matod pa diri sa atong tubag sa Salmo, bulahan sila nga mahadlokon sa Ginoo. Ang uban karon, bulahan kuno ang mahadlokon sa imong pangulo o sa imong superior. Sip-sip yun to the max. Pero malipay lang sa ko kay diha sa atong social media makita nato naa gyud mga pipila nga musugot ra gyud prisohon, musugot ra gyud patyon tungod sa iyang baruganan nga gibarugan. Muna usahay mamakpak ang mga tao ana nila kay moingon, "Sana all." Pero di kay na sila daghan. Kasagaran mahadlok yun. "Uy, ayaw tingog-tingog diha. Na, patay jud ka diha. Ay na lang, tingog." Ana, no? Ana, man ta. Pero si Kristo, tingog yun. Giingnan, "Hilom, wa mo hilom, ilansang ka sa krus." Nagpalansang. Ang mga apostoles, ang mga santos, nitingog yun, nangamatay yun. Ang uban, martir, ang uban, torture, hangtod patay. Ang uban, namatay sa sakit, pero perting daghanang giagi ang kasakit. Pero wa gyud mag-usab-usab ang mga santos. Muna ato silang pasidunggan gyud, no?